bisita din sa Iligan atong pagaistoryahan karon ang inyong pwedeng masakyan sa pagbisita sa inyong mga kapamilya o mga kauban. Niadtong buot mo bisita sa Iligan City, di maguol sa transportation dinhi, kay gikan sa inato paingon sa medyo sosyalan, siguradong naagyod kay mapilian. Mga jeep nga pasahiruan ang kumon nga kasagaran maoy masakyan. Sa medyo lagyo nga mga barangay, daw purmang lawin o saraw ang muangay. Kung medyo sosyal imong beauty, minibus nga aircon daghan sa dinhi. Paas lang gamay hinuon ng plete pero okay ragyod kang kuya og ate. Kung medyo isnabira gyud imong aura, hala pag taxi ka nang ikaw ra. Siguraduha lang gyud nga sakto ang sabot ninyo sa driver, kasabutan sa bayad di ma-over. Kung medyo tone down sad imong kasosyalan, ang joyride o grab car ni anasad sa Iligan. Apan og diha ra sa unahan ang imong padulungan, pwede ra gyud magsikad ug okay ra sa imong kauban. Tipik sa dinhi ning syudad sa Iligan, daw dinhi ra makita ning maong sakyanan. Tartanilya ang sikat sa Badilya Street paingon sa Tambakan, sakyan ang uso bisan sa atong mga kagikan. Busa ayaw na paghulat sulayi, ning pinasahing sakyanan dinhi. Tartanilya ride it try kini, ug mobisita ka dinhi sa Iligan City. Ako si Jimmy, daghang salamat sa pag-uban sa akong vlogging journey.